Ozamis City, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ako si Dazil Humuwat Texon. This is Ozamis Today. Sa tuang mga headlines. Wheelchairs, canes o crutches gikan sa asinso Ozamis Administration giapud-apud sa mga PWD o sa misnuns sa nagkananlaing mga barangay sa Dakbayan. Dulang sa 700 ka mga mag-uuma sa humay sa Dakbayan nakadawat og fertilizers. Pag-aminda sa mga ordinansa sa pagbili, sa paggamit ug pagbaligya sa mga plastic ug styrofoam sa Dakbayan sa Ozamis, ana-ana sa second reading sa konseho. Ulitaw nga taga Barangay San Roque, sikop sa bypass operation. Ug karon ang maritalya sa Ozamis Today. Wheelchairs, canes ug crutches gikan sa Asenso Ozamis Administration giapud-apud sa mga PWD o sa misnon sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Dakbayan. Ani ang report. Salamat ko sa Ginoo ni Mayor kay wala ko masigpiak pagbutar. Sila man akong gibutaran. Salamat kayo. Salamat ko kay nana ko wheelchair. Lisod tayo magtindog. Sa una, magsislingkod lang dito. Higda lang dito ka. Gobernamente. Mayor, daghang kay salamat Mayor Ando Minal. Daghang kayang salamat nga imo ko nataga ang taga nga. Tagaan jud ko nimo og wheelchair. Salamat jud kayo. I like you Mayor. I love you. Ay kang mga tagukpan sa ato ang kuan. Kanang syudad maayo kita mo kuan jud. Imo gyud gitagaan ang atong syudad ug karon malinawon, wala na lang parehas sa una. Wala to ra kuan. Mayor, thank you jud kayo Mayor. Dili lang kay sa ako, sa tanang tawo nga nagpuyo sa atong Dakbayan. Mga pahiyom ug luha sa kalipay ang mitagbo sa mga miyembro sa konseho sa Dakbayan sa Ozamis ubos sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bebineri sa ilang pag-adto ug paghatod sa tagsa-tagsa ka mga panimalay sa mga PWD o sa misnons sa mga wheelchairs, mga sungkod o canes ug pairs of crutches. Kini pinaagi sa ka-priority program sa Asenso Ozamis Administration ubos sa liderato ni Ozamis City Mayor Sancho Fernando Ando Waminal, pinaagi sa pakigtambayayong sa City Social Welfare and Development Office nga maoy nag-identify sa mga beneficiary PWDs kan persons with disabilities sa Dakbayan. Sayo sa buntag, adlaw nga Sabado, Abril 24, 2021, nagkatapok ang mga sakop sa konseho sa Ozamis City Covered Court ingon nga assembly og pick-up area sa mga assistive devices nga naglakip sa mga wheelchairs, canes ug paresan sa mga crutches nga i-distribute sa PWD beneficiaries sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Ozamis City. Gibahin sa upat ka mga grupo ang mga miyembro sa konseho alang sa pag-apud-apud. Ang Group 1 ang inaglakip nila ni Vice Mayor Bebineri, Konsihal Anita Linsag, Konsihal Relinda Bation o Konsihal Junjun Sakin. Si Vice Mayor Neri o Konsihal Bation ang inangunay mismo sa paghatod door-to-door sa mga wheelchairs ngadto sa mga beneficiaries. Sa atong halangdon nga Mayor Ando Waminal, kami iya mga ginsakpan, mga opisyalis, nagkatag-katag ni karon, no? Lain-lain barangay, ang ako tinago ko, at kusang ako as tinago. Ang ubang mga kusyang to apos bukid, no? Kay we are distributing ng apon-apon taong mga wheelchair. So, katong i-identify gikan sa CSWD, sila mo nag-identify sa mga beneficiaries nato. Duha ka mga wheelchairs alang sa mga beneficiaries sa Barangay Tinago ug tulo ka mga wheelchairs sa Barangay Triunfo.
Nakalista usab nga hatagan sa tagsa ka mga wheelchairs ang tulo ka mga PWDs sa Katadman, Manabay, apan na eduha na lang ang nahatagan tungod kay namatay na ang usa sa mga beneficiaries. Samtang si Konsehal Junjun Sakin o Konsehal Nene Linsag ang naghatod ngadto sa mga beneficiaries sa Maningkol. Duha ka wheelchairs, Barangay Bacolod, tulo ka mga canes, Gango, usa ka wheelchair, San Antonio, usa ka wheelchair, usa ka parisan sa mga crutches ug tulo ka mga canes, ug sa Barangay Doña Consuelo, usa ka wheelchair. Ang Group 2 uban nila Konsehal Cecil Co o Konsehal Erwin Ochavillo ang ina-assign sa pag-distribute sa Barangay Pulot. Usa ka wheelchair, Barangay Dimaluna, usa ka wheelchair, Diguan, usa ka wheelchair ug Barangay Sinuza, upat ka mga wheelchairs ug usa ka cane. Nagpasalamat jud kog dako sir nga naay hinabang gikan sa ato ang kuan kana ng ato ang mayor og si si 20-0 no. Oh, then napasalamat jud kong naamo karon kay maaro makalanta mo sa amo ako ang bana nga ingon na ana di ang iyang kahimtang. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo, labi na gyud sa kuan grupo karon naghatod niini kay wala ko mahibalo og daay maabot si mayor nga atong mayor sa city and other members nga niya karon. Ma'am Cecil pod. Perti yung surprise sa jud kay namo pero nagulat jud mi sa kuan nga magkaiingnan naman mi nga sana naka-line up lami ani. Oh. Kasi bintag sige ba ko gahandom sir nga mintag maabot ato imong wheelchair pa kay among hinulaman nga wheelchair kahugnoon na pod. Oh, amo lang pasakyan niya og kanang maligo siya. Daghan jud kayong salamat ninyo ma'am sir sa aning paghatod niyo sa wheelchair nga pinakahihintay yun naman ning kuanan ni wheelchair ni nga naging may bagong wheelchair. Ang Group 3 nila ni Konsehal Archie Romero, Konsehal Lorle Cipres ug Konsehal Attorney Daniel Alao ang miatud sa usa ka wheelchair sa Barangay Gingona, usa ka wheelchair sa Bagakay, duha ka wheelchair sa Banyadero ug usa ka wheelchair sa Barangay Laman. Dako kay akong pagpasalamat nga naagitabang inyo kong gikuanan ana. Kay basin dahil makalingkod-lingkod, makagawas-gawas na ko. Dili gyud na siya makalakaw nga siya ra nga walay gabayan. Kung may tabo manggaling, amo siyang pugson pagbalakaw aron ma-exercise unta matumbag gyud siya. Alang kang Honorable Ando Uwamina, daghan kay salamat nga ning abot ra gyud ang among gipangandoy nga wheelchair kay gawas nga mapasayon ang pasyente. Ako pod nga mag-assist niya nga moadto og clinic. Dali ra. Sayon ra para nako. O dako kay namong pasalamat ninyo mayor nga o sa local government unit nga diin aduna gi ayuda nga gihatag niini ni Winilita kay disud gi kay siya pag lakaw dayon may na ni siya kay mainit-initan na ni siya kay may ang wheelchair. So niagid mi karon sa ilang panimalay aron paghatag gid sa maong butang. Group 4 sila si Konsehal Attorney Mars Tapayan, Konsehal Katkat Elim o Konsehal Dinky Suizo nga naghatod sa usa ka wheelchair sa Barangay Pantaon. Duha ka wheelchairs sa Barangay Kalabayan, duha ka wheelchairs ug usa ka parisan sa crutches sa Barangay Mulikay ug usa ka wheelchair ug usa ka pair nga crutches sa Barangay Labo. Ang distribution sa mga assistive devices alang sa mga PWD sa mga kabarangayan sa Dakbayan, usa ka priority program sa Asenso Ozamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Ando ug sa pakigtambayayong sa CSWD. Uban usab sa pakigtambayayong sa Misamis Chapter number 20 of Demolay and Espada Demolay Alumni Chapter number 15 nga may donate sa siyam ka mga units sa wheelchairs ug siyam ka mga parisan sa mga crutches. So si baby nga na kay ko ang wheelchair. Dulan sa 700 ka mag-uuma sa humay sa Dakbayan, nakadawat og fertilizers. Sa good news sa report ni Leoncio Medallo. Gidawat sa dulan 700 nga mga mag-uuma sa humay sa Dakbayan sa Ozamis ang fertilizer gikan sa national government. Pinaagi sa Department of Agriculture Abril 21 ning tuiga
nga dito gipaygayon sa Barangay Aguada, Covered Court, Osamis City. Gipahayag ni Carlos Piwan, ang City Agriculturist ning Dakbayan, nga ang maong fertilizer distribution ngadto sa mga mag-uuma usa ka programa sa Department of Agriculture, ang Rice Resiliency Program. Gipasabot ni Piwan nga kato lamang mga rice farmers sa Dakbayan nga nakarehistro sa System for Basic Sector in Agriculture ang makadawat sa maong fertilizer, nga sila usab ang nakadawat og mga binhi sa humay niadtong bulan sa Disyembre, matud pa ni Piwan. Actually, ang atong identified farmers, katurang mga rice farmer na narehistro sa RSBSA, katong Registered System for Basic Sector in Agriculture. So sila ra gyud. Kani sila ng mga farmers, sila po ning naka-receive og seeds na to last December. So kay sila naman gyud ang na-register, 4 years na lang man ang atong RTL. So every time na cropping season, sila ay maka-receive og seeds. Then kung may budget for fertilizer, sila gihapon ang makadawat. Kani ato maka-receive karon mga 690 farmers. Oh. Actually, ang nakalista is 711, pero naman ko yung farmer na duha ang area gitamnan og hybrid o inbreed. So duha pud ka po niyang madawat. So kung imo gyud silang sumadahon, 690 ka farmers. Atol sa maong programa, gipahayag ni Konsyal Ninita Linsag, ang chairperson sa Committee on Agriculture and Agrarian Affairs sa Konseho, nga mas maayo gayud nga adunay organisasyon ang matag farmers kung itandi sa dili organisano, ilabi na kung adunay mga ayuda nga gikan sa gobyerno. Iyang gipasabot atubangan sa mga mag-uuma nga usangan aning kamot nga magpadayon ang maong programa ang paghatag og mga ayuda og mga gikinahanglan sa pag-uma. Dili lang dinhi sa Dakbayan, lakip na ang segundo distrito. Mao si Deputy Speaker Attorney Henry S. Waminal uban ni Mayor Ando Waminal nga kanunay naglantaw sa kaugmaon sa mga farmers gumikan kay diha kanila nagikan ang supply sa pagkaon. Gidugang pa ni Konsyal Linsag nga unta magpadayon og ipalahutay ang maong programa gumikan kay dako ang nahimo nga kontribusyon sa mga farmers sa hinisgutanan sa pagkaon, ug iyang gihangyo ang mga farmers nga ilang tugbangan ang mga ayuda nga ilang nadawat pinaagi sa ilang pagkugi. Kaning tanan karon nga nakita or madawat na to sa mga farmers, ato gyud ning ipalahutay, ato ning i-sustain tungod kay kung walay farmers, wala ba kanon ang atong katawhan. Diba? Bisan pa magkwartahan ka, bisan pa napuno imong bulsa sa kwarta, mupalit kag pagkaon gikan diha sa yuta. Diba? So ang mga farmers magay dako kayo o gika-contribute sa hisgutanan sa pagkaon sa katawhan. Muna ang mayong gyud ko ang farmers ang ayan yung ayudahan. Gipahayag ni Konsyal Junjun Sakin, ang co-chairman sa Agriculture and Agrarian Affairs sa Konseho, nga gihatagan gayud og dakong pagtagad sa national government ang sektor sa mga mag-uuma aron mahimong malahutayon sa pagpanguma tungod og alang sa umaabot nga mga henerasyon, og iyang gi-encourage ang mga mag-uuma sa pagdili pagsunog sa ilang mga uhot kay makadaot kini sa yuta nga ilang pagatamnan. Bukat ang rule sa mga mag-uuma, gikinahanglan ang sustainable agriculture. Malahutayon nga pagpanguma aron ang magsunod ng mga kabataan ilahag gihapon masunod ang maayo nga paguma. Kay unsa pa may kanon sa ato mga apo, sa ato mga kaapuhan kung wala na maayo nga pagpanguma. So, atong gi-discourage ang ato mga farmers nga please ayaw sunugan umot. Kay mao ka na ang mubalik pagkatabulok sa yuta. Di ba? Aron makarecover ang atong yuta. So kay ang atong yuta, kay gisigi na nato siya og ginabunuhan og scientific, so ma-acidic gid siya. So we will encourage, no? Kay ang ato ang pinalanggang mayor galantaw sa mga mag-uuma. Kay kung wala sila, kung wala si congressman, dili inana papaspas
ang mga subsidiya nga magamit nga mahatag sa mga mag-uuma, mga igsunan. Dako ang pagpasalamat sa presidente sa Gango Active Farmers Credit Cooperative nga si Noli Paredes ngadto ni Deputy Speaker Attorney Henry S. Waminal, Mayor Ando ug uban pa tungod sa ilang pagpaningkamot nga matagan og ayudang fertilizer ang mga mag-uuma sa humay dinhi sa dakbayan sa Osamis. Naningkamot gyud nga matubag ang mga panginahanglan sa mag-uuma diri sa dakbayan sa Osamis. Sumala sa programa sa atong gobyerno nga ang mag-uuma kinahanglan nga ma-reduce ang iyang production cost. So dako kayo gikatabang ang fertilizer ang gihatok nato karon sa gobyerno kay ma-reduce ang atong production cost mo taas, no? Ang atong mo increase ang atong yield, no, sa rice production. Dili lang diri sa Osamis kun sa tibok Pilipinas, no, programa sa atong gobyerno. So di matukib sa pulong akong pasalamat, no, sa mga tao nga na-involved aning ayuda nga gikan sa gobyerno nga mao ang fertilizer, no, para sa atong mag-uuma aron sila sab matabangan diha sa ilang pagpanguma. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallion. Salamat, Leoncio. Pag-amienda sa mga ordinansa sa pagdili sa paggamit o pagbaligya sa mga plastic o styrofoam sa Osamis City na sa second reading sa Konseho. Ma-report si Boyet Lumapas. Motion approved on second reading. Aprobado na sa second reading sa Konseho ang pag-aminda sa Ordinance number 1137-19 nga nag-regulate sa paggamit sa plastic cellophane og ang Ordinance number 1034-12 pag-regulate sa paggamit sa styrofoam sa dakbayan sa Osamis. Kini ang gipasa ni Konsyal Cecil Co, isip chairman sa Committee on Economic Enterprise sa gipahigayon nga regular session sa Konseho ning dakbayan adlaw nga Martes, Abril 20, 2021. Matud pa ni Konsyal Co nga ang katuyuan niini aron sa pagpahapsay sa mga palisiya sa regulasyon sa paggamit sa plastic o sa styrofoam ning dakbayan. Iyang gidugang nga iyang nadawat ang usa ka publication gikan sa nasyonal nga usa ka artikulo sa pagdili sa grabe nga paggamit sa plastic o giawhag niini ang matag lokal nga pangagamhanan nga sulbaron ang problema sa polusyon sa plastic pinaagi sa pagmugna og mga ordinansa. For second reading, I move to pass an ordinance supplementing, repealing, and amending certain provisions of Ordinance Number 1137-19, otherwise known as the Plastic or Cellophane Bag Usage Regulating Ordinance, and Ordinance Number 1034-12, otherwise known as the Styrofoam Regulating Ordinance for the purpose of streamlining the plastic regulation policy of Osamis City. Madam Chair, I would like to share to this august body that in the Newsline publication, newspaper, we received last week an article on banning the single use of plastics was published, and it urged the LGUs to address plastic pollution problem through ordinances. So with this proposed ordinance, we, the LGU of Osamis, are very confident that we are on the right track. Sa pagpasabot ni Konsyal Juanito Junjun Sakin, ang chairman sa Committee on Environment sa Konseho ning Dakbayan, matud pa niya nga sa maong pag-aminda sa duha ka mga ordinansa og sa higayon nga maaprubahan na kini, ibawal na niini ang paggamit sa plastic, cellophane og sa styrofoam dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Kini gumikan kay gawas nga nakahatag kini og kadaot sa atong kinaiyahan, nakahatag usab kini og dakong epekto sa panglawas sa tawo. Kini base sa pagtuon sa mga eksperto. Dili lamang gibawal ang paggamit niini, apil na usab nga gibawal ang pagbaligya sa styrofoam apan adunay mga exemption sa maong pag-amindar sa nasangpit nga ordinansa. Pagpasabot pa ni Konsyal Sakin. Kalabot sa pag-amindar, no, sa paggamit sa cellophane o sa styrofoam sa atong syudad. So adunay dakong kausaban, no, kay sa styrofoam nato, primero ato wala man ginato totally ban ang paggamit sa styro. So sa pagkakaroon nga amendment, so aduna nay pag dili nagyud tugutan
nga mugamit ang mga tao sa styrofoam no tungod sa mga study nga adunay dakong epekto sa panglawas sa mga tao ug adunay dakong epekto sa ato ang inang kinaiyahan. Apil ang mga nagbaligya ni. So adunay total banning of using and manufacturing and selling of kining styrofoam. But adunay mga exemption no kining paggamit nato sa kining kanang gamiton bitaw sa ceiling. Styrofoam na siya dahil katong paggamit himo pagsudlan sa mga isda pero provided nga kanang styrofoam nga sudlan sa isda ang standard gid na niya isud na siya silupin ay nimo ibutang sa styrofoam at least wala siya epekto no. So inana ang mahitabo labi na kung ang pagkaon ibutang sa styrofoam init. So aduna gina siya dakong side effect sa ato ang paglawas. Mao na nga ang konseho ang ato ang mayor so galantaw sa public health mo na nga total ban na to ang paggamit sa styrofoam. Mahinumduman nga sa Ordinance number 1137-19 nga nagregulate sa paggamit sa plastic cellophane nga nagdili paggamit niini sa pizza 15 ug 30 nga gitawag og payday of the month og sa adlaw nga Sabado ug Domingo. Sa higayon nga maamindahan na kini ibawal na niini ang paggamit og pagbaligya sa plastic cellophane sa dakbayan. Kumikan kay nakahatag kini og dakong epekto ilabi na nga kini ang nahimong usa sa hinungdan nga makabara sa mga creek nga maoy hinungdan sa pagbaha sa pipila ka mga lugar sa syudad. Adunay dakong kausaban alang sa kasayuran sa katawhan. Adunay dakong kausaban sa pag ban sa cellophane dire sa ato ang syudad no kay tungod sa dako nga epekto no kasagara sa makita nato basag kusog gali ang tubig sa ato syudad. Ang kasagara nga mopundo diha sa mga exit nga mga agianan sa tubig ug sa mga canals sa tanang mga lugar nga mapunduhan og tubig ga pundo dito ang daghan kayong mga cellophane nga makita nato no mo na nga kini nga amendment paramnis kayuhan sa tanan so paramnis kayuhan sa kinaayahan ug pangluwas sa mga tao. So, ato lang yung sundon kung sa ang naa sa balaod. Kaya gihimo ang balaod para man sa kaayuhan sa katawhan, para man kaayuhan sa ato ang syudad. Ang nasudnon nga buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR nagmugna og balaod aron nga maoy sundon sa mga LGUs. Gipasabot usab sa konsehal nga ang alternatibo nga gamiton sa katawhan mao na ang eco bag nga dili makadaot sa kinaiyahan. Tungod ni ini makaigsunan, ang Climate Change Commissioner nga si Richelle Ann Herrera adunay dakong plano nga mopanday ang nasudnon nga buhatan sa DENR og synchronized nga balaod aron mamahimong mo nay sundon sa mga LGUs ba nga adunay uniformity sa paggamit sa single-use cellophane. No nga pareha na gitanan. Dili gito ang ilaha gito lahi, ang ilaha diri lahi. So dili gihapon nato ma-address ang problema sa paggamit og cellophane. Dayon ang alternative nga gamiton sa mga tao, bisan sa mga tindahan nga namaligya, kato ang eco bag. No kato ang environmental friendly lang nga cellophane nga dili makadaot sa kinaiyahan. Nga diin makagamit gihapon ng mga tao pero kato ng eco bag nga diin gitugutan sa ato ang ordinansa. Human nga maaprubahan na sa third and final reading ang pag-aminda sa nasangpit nga mga ordinansa, adunay pagahimoong publication niini sulod sa 15 ka adlaw. Adisir kini mo epekto ang maong giamindar nga ordinansa alang sa mga nagbaligya sa mga plastic cellophane og sa mga styrofoam, hatagan kini og 3 ka bulan nga lugway. Approve na sa second reading sa gudang panglusod. So after the second reading, so third and final reading na dayon. Dayon, after sa third and final reading, so ipublicize siya sa newspaper. Sulod sa 15 ka adlaw.
Dayon sulod sa 15 kadlaw sumo na ang iyang effectivity. Dayon katong na ay mga silufin nga mga nagbaligya diri sa atong syudad, katong nagamit pa og silufin, gitagaan sila glugway sulod sa 3 ka bulan nga ilahang i-dispose. So after sa 3 ka bulan nga lugway, dili na gid pwede nga mabaligya sila og silufin ug mogamit sila og silufin. Nanawagan si Konsyal Sakin ngadto sa mga usamisnon nga mangandam alang sa dakong kausaban sa sistema, ilabi na ang paggamit sa silupin o sa styrofoam nga ibutang na sa hunahuna nga dili na mo gamit niini. Ang panawagan nato sa mga usamisnon, ilabi na gid tong mga mga dagkong mga negosyante ug padulong sa gagmay. No, kay bisag ang mga labasira gali silupin na dalhon. No? Dayon mangandam taning niya kay dako-dako na yung epekto sa ato ang naandan nga sistema nga usahay komportable na ta nga maglakaw lang ta nga wala tay dala nga mga naandan nato sa unang mga panahon. No mo na nga atong hinaynayon, atong i-adapt sa atong system sa atong kagalingon nga ato na gyung ibutang sa atong kasing-kasing unahon na ang pag total ban sa styrofoam o sa cellophane diri sa dakbayan sa Osamis. No, so giawhag nako mga punong barangays nga atong hugtan ang implementation. Kay whether we like it or not, ang barangay mao sandayong sa implementation sa balaod from national down to local. Mas epektibo kung tutukan ang nahimong source sa maong problema kaysa pakigbatukan ang mga nadaot o mga naapektahan tungod sa maong problema. Kini nga prinsipyo nagpasabot nga ang pagpakigbatok sa problema sa kinaiyahan gikinahanglan unahon ang gigikanan sa maong problema. Ang paglimpyo sa kadagatan, paglimpyo sa atong mga drainage sa syudad, magpadayon kini hangtod sa hangtod kung dili masulbad ang gigikanan sa polusyon sa plastic nga mao'y usa nga nakahatag og dakong kadaot sa atong kinaiyahan. Alang sa Osamis Today, kini si Buyet Lumapas. Salamat, Boyet. Ulitaw ang taga-barangay San Roque sikop sa buy-bust operation. Mibalik alang sa report si Leoncio Medallo. Nasikop sa gipagayon nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation kapin kun kulang alas 2:30 sa hapon, Abril 25 ning tuiga sa mga PNP personnel sa Osamis City Police Station uban sa pagpanguna ni Police Lieutenant Alpi Paglinawan sa Badukya, Intelligence Officer, uban sa mga personnel sa 102 RMFB-10 sa pagpanguna ni Police Captain Benjamin E. Alvarez Disikan, Company Commander, o Provincial Drug Enforcement Unit sa Misamis Occidental sa pagpanguna ni Police Lieutenant Elwood K. Malanog, Assistant Chief PDO, uban sa direct supervision ni Police Major Peter Ryan Berrimillas, OIC Osamis City Police Station, sa gihimo nga joint buy-bust operation sa Purok 2, Barangay San Roque, Osamis City. Usa ka Orgen Villarreal AM provisionary, 24 anyos, lalaki ulitaw, walay trabaho og residente sa naisgutan nga barangay. Napalit gikan ni Orgen Villarreal AM pinaagi sa usa ka poster buyer ang usa ka piraso nga heat seal transparent plastic sachet nga may sulod nga pinaugang dahon sa gituoang marijuana. Nakuha usab gikan sa posisyon sa suspetsado ang usa ka piraso health seal transparent plastic sachet nga may sulod nga pinaugang dahon sa gituoang marijuana. Usa ka buok nga 500 genuine piso mel nga may serial number nga PB572129 nga mao'y gigamit nga buy-bust money. 5 ka buok nga tag 20 piso bill. Usa ka revolver caliber 22 Magnum ug 5 ka buok nga live ammunition sa kalibre 22. Adunay estimated total timbang nga 4 ka gramos ang nakumpiska nga marijuana nga adunay market street value nga 480 pesos. Usa ka kaso sa paglapas sa Section 5 ug Section 11 Article 2 sa RA 9165 ug RA 10591 ang giandam sa mga arresting officers batok sa suspetsado. Kasamtangan nga na-detain sa Osamis City Police Station ang suspetsado samtang ang nakumpiska nga mga ebidensya ang gidala sa crime laboratory
alang sa qualitative o quantitative examination. Alang sa Osamis Today, ako si Yonsho Medal. Salamat, Yonsho. Ang Osamis Today hatod kanato as a public service feature sa Asenso Osamis News Channel ug sa LGU Osamis pinaagi sa pagdumala ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Mayor Ando Waminal and Asenso Osamis News Channel, and please subscribe to the official Asenso Osamis YouTube channel. Sa ngalan sa kinatibukang Asenso Osamis News Channel team, Dazil Kumuad Texon, daghang salamat. Asenso Osamis, go, go, go! Segundo Distrito, padayon sa pag-asenso.